Kini ilang nga gihimo karon ba sa pamilya nga Duterte? Ha? Malipay ba ka ang mga katawhan diri na sa atong nasod sa gihimo sa administrasyon karon ngadto na sa pamilya nga Duterte? Ha? Gawa sa ilang gihimo nga pagpadakop, pag-surrender sa ICC ngadto na kang kaniya Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Karon giwatas-watas. Grabe ang ilang gihimo nga pagpasipala gadto na sa pamilyang Duterte. Ilabi na kang Vice Presidenta Sara Duterte. Grabe nga mga isyu. Mo naging ako nga sa boxer pa. Lagubo. Mura bag labok sa manok nga dili maihap. Kung nga pila ka mga kaso, mga black propaganda ang ilang gihimo. Ilang gihapak ito na kang Vice Presidenta Sara Duterte. Pero ang problema karon, ang mga katawhan na diri na sa itong nasod, nagpabilin gyapon ang ilang pagpangga. Mayorya sa mga lumulupyo diri sa itong nasod, nagpabilin gyapon ang ilang taas nga pagrespeto. Taas nga pagtuo nga mamahimong presidente pon ang atong Vice Presidente nga si Vice Presidenta Sara Duterte. Mamani karon karon mga igala human sa mga black propaganda ni adtong nakalabay eleksyon, wa man gito mo dili man gito epektibo. Ngano man kay kung epektibo pa to nang daog na unta ang kining mga nang daog na unta kato mga gipadagan sa administrasyon. Binhor Abalos. Kung kang Duterte ba ito makagsunan si Binhor Abalos murag preparya to og kalidad kang kining bunggo. Pareho kasuod. So kang BBM si Binhor Abalos pero iyang gipadagan bilyon-bilyon gagasto mga kaigsunan. Matagpirma sa mga congressman nga mopabor sa impeachment 150 million pesos. Tiaw mo na. Tiaw mo na nga kwarta mga higala. Dako kay. Pero mo nagiingon nahuman na lang eleksyon, wa man gyud. Gani diri sa Mindanao mga kaigsunan sa top 10, sa top 10 ang pagkasenador wa man ginisulod sa kampo aniya BBM. Subot pasabot wala mahimong dili epektibo ang ilang gagihimo nga pag-apod-apod og kwarta ngadto na sa mga congressman. So nagpasabot lamang mga igala nga ang mga katawan diri na sa itong nasod mas mayorya gyud pabor nga na kang Vice Presidenta Sara Duterte nga mamahimong presidente diri na sa atong nasod. Unya gawas niya anak mayorya gyud nga dili mapadayon ang impeachment. Kay kung kitawag makaigsoon kay kung gusto pa ang mga katawan nga ma-impeach si Sara, so wala untay moboto sa partidong PDP. So ingon ani makaigsunan buot pasabot nga mayorya sa mga Pilipino nga wala makagusto sa ilang gagihimo ang paglisod-lisod ngadto na sa pamilyang Duterte, ilabi na kang Sara Duterte. Mamani problema karon. Unya karon nanapoy ilang gisulong karon. Nanapoy ilang gipanghusgan karon nga maapil gid mapriso gid si Sara Duterte dito na sa dahig. Gumikan kay ni atong mayor pa kani sa Davao. Muna ilang problema karon. Ang pangutana karon, malipay ba ka ang mga katawhan? Kay moray mo naging may galas akong lantaw wala gyud. Wala epekto. Wala epekto ang ilang mga isyu nga gipangsabugan ini nga mga panahon na. Unya ka problema makaigsunan. Ang nakapit kayo kay si kaniya Pangulong Rodrigo Roa Duterte. To asa dahil grabe ang iyang paghugo ba. Iubos ang iyang timbang. Miniwang siya. Normal lang na maniwang. Ano man, usan yan ang pagkaon, dili niya kabisado. Dili niya, hindi nga wala muhaom sa iyang panlasa. Unya ang katugnaw sa Netherlands magkasada sa dahig. Naging grabe ka, bugno kayo. So normal lagi na. Unya ang mga problema. Stress ka. Muna nga grabe ang pagniwang ni kani Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nini mga panahon na. Kaya wa man gyud
Bisan unsaon pa nila may gala nga tuwad baliskad diha dauton Manila may gala ang pamilyang Duterte mas gipangga na naman hinuon kini. Gipangga naman hinuon kini ngadto sa makatawhan na diri na sa atong nasod. So walay ipik. Dapat unta mga kaigsunan dagay mga isyu. Diri na sa atong nasod. Ilabi na kadtong budget mga kaigsunan. Nga puro blanco mga higala. Sagaa. Wa man lagi ito nila kimbisigan. Naunsa naman unya kadtong gipang apod-apod makaisuran nga tag 150 million pesos. Aron lamang nga mo pirma ang mga congressman, kwarta to sa mga katawhan. Gisayangan lang, di pa marit og boto. Di ba? So sakit kay hunahon nga daghan kaayo nga mga kabus. Unya, lami ra ba kayo paminahon nga transparensiya daw. Gusto daw nila nga mawala ang korupsyon. Munang ilang taralon paphaon siya Sara Duterte daon sa ramentahon mo. Ultimo gani ka mo nga adunay mga confidential fund atong nga mga congressman presidente has ang dagkua. Wala manggali inyo gipakita nga sa makatawhan kung giunsa niyo pag way mga basihan ang mga ilang mga reklamo ngadto na sa atong kini nga kasamtangan nga vice presidente diri na sa atong nasod. Ultimo ang commission na audit mga kaigsuhan dapat ang commission na audit maoy mo imbestiga ani anang giingon nila nga anomalya pero ang commission na audit wa man nagsulti ang commission audit nga adunay gikawkaw nga kwarta. Wala may gikawkaw. Mismo ang head mga kaigsuhan sa commission na audit wala man na miingon nga naay kwarta nga gikawkaw. Ang sigig ingon nga adunay gikawkaw kini mga congressman quadcom diyan na sa hawanan sa kongreso. So mo man problema mga kaigsunan. Gitabangan karon ang pamilya nga Duterte aron lamang mapriso mawagtang sa posisyon si kasamtangan nga Vice President Sara Duterte. Kaya kini managan man ni sila kini nga mga katbang si Risa Hontiveros nihatag naman og pamahayag ipagawas na magpamahayag nga udagan gid siya pagka-presidente. Unya si Martin Romualdez mudagan pod hilom lang karon kay murag di gid epektibo. Wa gid mo effect ang ilang plano mga kaigsunan nga pag-uba ngadto na sa pamilya nga Duterte. Grabe na nga kwarta ang nagasto. Pamali pangutana karon. Unya manawagan sila sa mga katawhan nga magkahiusa nga pagkanaugon i-impeach. Asa bay pag kinsa may mopabor sa inyo nga human naman ang eleksyon kadtong eleksyon nga nahitabo nato nga nakalabay nga mga bulan mao na to resulta tingog na to sa mga katawhan nga sila wala moagay sa kining gihimo nga pagdaot impeachment kay ilang giluto batok na sa kasamtangan nga vice presidente diri na sa atong nasod. Wa pagid sila matagbaw mga kaigsunan, di ba? So dapat unta ang ilang himuon mo perform sila sa ilang nga trabaho. Wala ya pinakadabis kayo nga mo perform sila sa ilang nga trabaho. Isip mga opisyal magbabalaod. Dagan nga mga problema diri na sa atong nasud ang angayan nga atubangon. Pero ang ilang nga gihilab tantam sa ginhawa. Gi-stricto tam sa ginhawa. Kay lagi confidential fund. Mao siya. Kasamtangan nga Vice President Sara Duterte. Labon ang presidente mga kaigsunan billion ang confidential fund. Wala gyud mi-imbestiga. Alang-alang mo imbestiga mga kaigsunan bawad og budget ang atong mga congressman. Mamari pangutana karon mga higala nya dapat tutukan nato mga katawhan nga kining ilang gihimo karon nga pagkapasipala ngadto na sa pamilya nga Duterte dili na gid ni maayo.